Muslim. Ako pa niya tanaw na ko tinda. Kumpleto ba ni? Tanaw. Pak. Oh. Kumpleto na ako gunting. Na ako pautog. Gani. Na apa jodoh? Tambal sa buni. Dangay ko tabitas diri. Pero ang ako ang nindot ani kini, tambal pautog. Amin na giniwa ako mga igso nga wala dili na mo anak. Mao niya tambal. Ya. Ako haplas. Lami kini ako haplas igso. Ako habol. Oh. Nindot kani ako habol gikan ni sa India. Musulod ni 20 ka tao. Habol musulod 20 ka tao. Sorry ko dito. Na ako mga igso siguro dia. Pwede utang, pwede ila bayaran. Adto nako. Gini ano ba? Asus. Natay, dangan mo may klaro eh. Nya na halos na puro magkahoy na. So isugnod unya ba pista na ba? Sakto na ni, igo na. Diri sa pang tapupon. Ano ni pag sugnod? Sugbag kuan ba? Baboy ba, baboy. Sini. Oh, Na ako baligyan, hindot kayo. sabi na yung baligya day, wala mo ko'y kwartay kabayad ana. Nangahoy na mga ko kay wa misilin kay way kwarta lagi ikapatubil dito. Nga imo punong ko baligyaan na ng asa may bayad na ho ana. Di ka magbayad ni ako baligay so. Naaya tong nindot kayo. Naaya tong haplas. Epektibo kay Nixo. Unya atong mga tablitas. Mungutan na ko pila ka buk imo asawa. Usa? Usa? Dapat 5 imo asawa. Ano man? Kay na ako tablitas para sa imo. Usa man na? Kani. Pak. Usa man na siya? Pautog sa tablet. Pautog sa tablet? Sulay. Nindot kay Nixo. 5 ka adlaw ni epektibo. Imo ra ni tumaron kaupat kani us ka buk tablitas kay dili ni pwede nimo usahon usa ka tumar. Kaupat to na tumaon. Pikaso nimo ni. Unya na pajuta na pajuta ani habol. Habol. Nindot kani ako habol iso. Sa man habol lang mo magkapo lagi. Dili lagi. Lagom nindot kayo? ka na, Ha? Kabaw kapila kabuk masud ani ako Pila? habol. Pila man? 20 ka tawo sud ani ako habol. Binuang 20 ka tao? Sa man nakatag-ara yung mga habol day? 1,000 square meter? Ganahan ka ni ning masud 20 ka tawo. Ako ning pabayaran nimo kadua. Habayad ka katunga or imo ba ni utangon bayaran nimo sunod Domingo. Mamili ka ni. Nindot kani ako iso. Kini, isa man ni siya? Kini. Mo na haplas iso. Haplas? Para pasinaw na tuhod iso. Para man hinlugkok ko lagi. Kana imo tuhod, lagom kina imo to, hasinaw na. Ba? Hindot ya? Nindot. Sakit to ba? Gasakit ang ani ba? Abag ka. Taysa, kani dili ka gananan ni. Magpautog. Pautog sa tablet. Napila po ni. Barato rin kina ikso. 100 ra usa. Una rin sa bahala gud. Di man, kaupat man na nimo na pikaso na Kaupat. nimo. Effective lagi ni. Epektibo kina. Ha, unsa ka epektibo ha? Unsa ka siguro din effective. Wala ka kana makak. Wala jud ko na magak. Kay mahadlo ko magasala sa among ala. Kay kami daghan kay mig ala kaming mga Muslim. Kasi daghan nga usa ra may ala ninyo, madyo ko musuhito ana. Daghan kayo. Daghan. Alaw na. Ala Matay, 2, ala 3, ala 4, ala 5, Bugal. ala 6, ala 7, ala 8, ala abot ala 12. Bugal. Wani nanig so. Ako nimo ni pautang kana kinitablitasa o kana habol. Balikon ti ka sunod Domingo. Sige. Sige. Ani. Sakto na ka habol. Gunitin na. Kana habol kini. ha. Niya kini usa tablitas. Guniti. Usara mo ha. Usara. Kay testingan na ha, epektibo ba jud kay og di na epektibo. Ay na lang magbalik dire kay ani ha. Kanta kagliog. Tumaro na nimo, Picasso na nimo kaupat. Kaupat. Ayaw jud na tumara tanan ha. Sige.
Ya balikon tika sunod domingo. Sige, balik sunod Domingo. Oh. Hindi mo habol. Eh, Sorry di ka ka magbay 20 ka taw sunod anak. 20. Oh, 20 Aw, ka ning taw. ning udah ko Oh. mga bisita dai mamista ari to. Aw, libre ng habol. Oh. Eh, arra. Bait na. Ah, Sige, sige. Salamat ari balik ha. sige. Maayo ni da kay ni habol. Nako mga bisita ba mga prahubog na panuton kay na may habol. Nindot ni kay 20 ka tawo masud ni. Okay kayo. Sige, sige. Stingan ho. Apil on sa rin ha, apil on. Di man, kaupat ka na Di mo na. baka ni nga yung balita sa pagpaputog ko no. Kung ko sali ka tong tawhana ba. Tomorrow na nimo, Picasso na nimo, kaupat. Kaupat. Oh. Ayaw dyan na kumarakanan ha. Ang tumaraw ni tanan ni. So ko na rin effective jud kayo. Tumaraw na to ni. Awon tron. Sakto ko kabira ko sa Paris. Para kumbate jadi taman ron. Ayaw di ma. Hinam na ko dahil sa epekto ani. Wa man. Tataod. Paminawan ko sa epekto. 1 hour later. Eh, buang mo, manginginit ang lawas eh. Huwag hilantan. Uy, ganun ni. Uy. Ito naman katong tambal ba? Ba't mo lang itong slima to? Ako na siguro yung gayon. Darling! Dipit ka, darling! Darling! Tuna na naman na! Pinagkigawa na yung pangpaw ng animala niyo. Yung malo itong maglima nito. Sigurot na bumapaw. Ano? Ang ganyan naglakihan eh. Balda ka sa mga trabaho ko eh. Balik na sa lima. Hay, Domingo na ron. Ako maningil sa ako isu dito utangan. Siya ako tatablitas pautog o gahabol nga 20 ka buksulod. Iksu, uy, Mayo kay na anak ang buwangan ka. Domingo ron Iksu. Ako maningil sa imo utang na ako habol o gato pautog sa tablet. Unsay maningil ha? Bayad Ha? Awa. Ngano man na nagahi man na Iksu. Wa ba hibaw sa resulta sa imong gihatag nga tambal? Natawa ni wala pagpaw isang semana na. Nagluma na sa ang pagpaw nga ni kikipasol na kayo kada gabi na kapoy na kayo nagliwang naman gali ko. Ya mo pa ko paninglon. Ay haya ko nimo. Iksu, epektibo kay ito nga ako nga tablet. Tapos giunsa man na nimo to pag-inom. Ha? Bigason pa man dito to no? Mati nakalimot mo ko excited na magkakidali na magudong Paris ko. Mati buang nga day. Amaw na diha. Mo nakabog tik-tik ni mga Iksu. Huh. Nga mo ingon man ka nga imong hapol 20 kabok masud nga tulo ra may masud ato. Tinuod bitaw. 20 kabog masulod na atong habol. Giunsa man ninyo paggamit ang habol. Ginsa pa man day among gigamit paghigda pagpangatuog na mo. Diha mo na sayop. Kato dili to gamiton sa higda. Gamito to barog mo sud 20 ka tawo. Imo ni kong gilad ha, wa ka muingon nga magbarog. Mangingilad jud kang dako kinahanglan ka patagmon ka. Wamo ka. Mo ni angin. Ayaw di ma. Okay, shout out tayo guys. Okay. Kang sa Beatmasters Production, DJ Jammer Manlosa, DJ Amit, DJ Outs, DJ Jassel, kang Boss Alfie, DJ Alfie, this is my El Cargador Music Resto Bar sa San Fernando. Kumusta mo nyo guys? And then sa PCF Reborn, okay, asam niyo siya. Palihog lang kong comment no sa ganahan magpa-shout out. And then sa mga pro DJ, especially DJ Bird, yes may labangon, kumusta mo bro? Ikaw sad. Shout out ni Nard taga Canao Padron na taga Surigao ni sa Tonay Surigao ni Tanaw ron kay bawo ko na taga Surigao do. Og ni justo ni gumapak na sa Siblunes. Kusog kita diha sa Siblunes bunaw kay ta dito. Ato na sila na usag ta. Og sa mga wa pa ka subscribe sa ton channel, subscribe taw no palihog kay murag looy kay ton channel ron. Loy kay. Tingnan lang pa sig suporta. Okay. Okay, salamat.